Giapod-apod na sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo ang 2,000 pesos nga cash assistance alang sa buwan sa Marso ug Abril sa mga persons with disabilities kon PWD karong Sabado, Abril 18. Nunot ni ini, gituyo sa pagbisita sa MyTV Cebu News Team ang duha ka managsikbit nga barangay sa Lahug ug Apas. Naabdan sa among team nga mingaw og walay linya ang cash distribution sa Barangay Apas Sports Complex. 306 ka mga PWD ug 21 ka mga bedridden nga mga benepisyaryo ang nalakip sa listahan sa maong barangay. Sa tunga-tunga sa kamingaw, naabot ang 23 anyos nga si Crystal May Biharasco. Nga gikuyugan sa iyang inahan nga si Arlene Rose. Sa PWD ID ni Crystal, adunay nakabutang nga orthopedic dwarfism. Apan matud sa iyang inahan, adunay imbalance sa hormone si Crystal, hinungdan nga naglisod siya sa pagtubo. Nakahuman sa strand ng Humanities and Social Sciences sa senior high school si Crystal. Apan tungod adunay panahon nga maglisod siya og kapas sa klase o kalisod sa pinansyal nga aspeto, mas gipili ni Crystal nga muundang. Kuan ka ng usahay kay mag-scratch ko kuan mga dilata kuan. Then usahay niya nasay usahay nga ibutang ko sa kanang kuan. Ibutang ko sa kanang magtatak ko sa mga cartoons. Gibutyag sa inahang si Arlene nga kaniadto huyang ang panglawas ni Crystal nga permente kining maghigda. Apan tungod sa tambal nga gireseta sa kaniadtong doktor, naulian kini. Apan tungod sa kahubas sa panudlanan sa ilang pamilya, dili na makapalit og tambal nga maintenance unta og makapa-check up pagbalik sa eksperto ang iyang anak. Maong ang 2,000 pesos nga ilang nadawat karon dakong tabang na aron makabugas. Mausab ang nabati sa inahan nga si Gemma Lucanyas nga naabtan namong mi-assist sa iyang anak sa Barangay Lahug Syudad sa Sugbo. Adunay kondisyon nga orthopedic disability sa tiil ang iyang grade 7 nga anak. Kanang makatabang sa ninam para sa among mga kinahanglan sa balay kanang mga pagkaon, nya sayang sa eskwelahan, baon-baon. Alang sa Barangay Lahug, dulan sa 100 nga PWD og 37 ka mga bedridden ang mahatagan sa maong ayuda. Nagsugod kaganihang alas 8 sa buntag ang cash aid o gitak-upan sa alas 3 sa hapon. Kung adunay dili makaklaim sa ilang cash aid, adto na sa Cebu City Treasurer's Office sa Abril 21 padulong 23 makuha ang inhabang. Samtang padayon sab ang house-to-house nga pag-distribute sa matag barangay ngadto sa mga benepisyaryong bedridden. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV, Cebu.